President Villanueva sa 10th grader sa Usa Regional Science High School. Karon atong tubagon ang mga pangutana bahin sa K-12. Karon atong tubagon ang pangutana kung unsa ang K-12. Ito ang programa sa DepEd na naglago sa kindergarten ug 12 ka tuig nga basic education. Aduna kini 6 ka tuig sa elementarya, 4 ka tuig sa junior high school, ug 2 ka tuig sa senior high school. Andam na ba ang Pilipinas para sa K-12 curriculum? Sugod tuig 2010 hangtod 2013, aduna na 66,813 ug 13 ka mga eskwelahan ang ipatukod sa DepEd. Sa tuig 2015, dayon adunay plano sa pagtukod og 5,000 ug 216 ka senior high school sa tibok nasod. Aduna po'y gipang-hire nga usa gatos ug 28,000 ug 55 ka mga magtutudlo sa ang DepEd kaniadtong tuig 2010 ug 2014. Dungagan pa gyud kini kay ang DepEd mag-hire og 30,000 magtutudlo sa senior high school sa tuig 2016. Ano man ang K-12 ipatuman sa atong gobyerno karong tuiga? Base atong mga datos nga gipakita ikan sa DepEd, ang Pilipinas andam na para sa K-12. Kani gipatuman sa atong gobyerno kay ang Pilipinas ang katapusang nasod sa Asya nga mao'y mosunod sa K-12 curriculum. Unsa ang senior high school? Unsa ang senior high school? Ang senior high school gipatuman kay aron ikaw makapangandam para sa college, employment, entrepreneurship, ug skills development. Unsa ang naa sa senior high school nga wala sa high school curriculum? Mga senior high school students pwede magkuha og interest-based class sama na academic, technical, vocational, ug sports and arts. Ang academic track nakatuon sa business, siyensya, engineering, humanities ug social science. Ang activity track nakatuon sa home economics, agri-fishery, ICT ug industrial arts. Sports and arts track nakatuon sa pagpalambot sa atong mga skills sa sports ug arts. Ang senior high school makasigurado ba nga ako makapanagbaho? Kung man sa senior high, kinahanglanon ang mga standard requirements para makapagtrabaho. Ang kinahanglan po test certificate o national certificate. Para sa dugang impormasyon bahin sa K-12 curriculum, ato lang sa deped.com.ph. Hanggang salamat.